Ay, gala, kumusta? Og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, katapos ang adlaw ning buwan sa Hunyo, pizza 30. Ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kininausab ang inyong kabrad sa Kanginan, KSR Nonoy B. Mudapit kanyo may galas pagpakiguban kanako sa tulumanon panikay sikas kabutagon sa pagdasig kaniyung tanan sa pagpabangon nga adunay koneksyon sa internet nga makaarangkada makiguban usab kanako og dayon sa panagisgot sa mga butang mahinungdanon. Una tong daygon og pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan ta niya kahigayunan nga makapadayon sa pagisgot sa atong nasugdan kagahapon nga the living word, ang buhi nga pulong. Kay kining pulong sa Dios buhi man gyud, kay si Kristo man ang nagsulti nga ang langit ug ang yuta mahanaw, pero ang pulong niya mulungtad hangtod sa kahangturan. So asa man ta mo sandig, asa man ta mo salig. Nga amo nay promise may galas sa Dios. So kutob sa mga mutuog mosalig sa iyang pulong, makaangkon usab og kinabuhing walay katapusan. Kanang everlasting life, diri na ginato na makita sa tinuod nga libro. Libro nga gipreserbar sa atong labaw nga makagahom aron unta kita makabaton ni ana nga kinabuhi. Aron dili ta mahimong mataw-ataw ini kawa nato nining kalibutan. Muna atong dako nga gipasalamatan sa atong labaw nga makagahom. Magpasalamat man ta nga gitagaan ta niya og laing kahigayunan, laing adlaw, kapiska sa panglawas og mga butang nga atong gikinahanglan sa matag adlaw, siya nagprovide niya na ato nang gipasalamatan. Pero labaw ginatong pasalamatan sa tanan katong iyang gihimo nga gipakamatyan niya dito sa cross. Kay mao toy nagsalbar ngano nga ang tao makaangkon og kinabuhing walay katapusan tungod sa gihimo sa Dios, dili tungod sa atong mga binuhatan. Di ba? So muna atong pasalamatan sa atong labaw nga makagahom. So may buntag sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw sud sa 44 ka makabarangayan sakop ni atong dakbayan tanang mga barangay officials. May buntag ninyo dihan tanan atong 44 ka mga barangay kapitanis, gatusan ka mga barangay kagawads, tanang mga CBOs ug tanang mga tanos ug sa mga bagong napili nga mga opisyalis nga mo'y mudumala sa atong nasod, mo'y mudumala sa nagkalaylay mga kasudaran, mga kalungsuran nga karong adlaw pagahimuon ang ilaang pagpanumpa, labi na kang President-elect Ferdinand Bongbong Marcos nga diin gibanabana nga tambungan ang iyaang pagpanumpa karong adlaw, tambungan sa 30,000 ka mga partisipante or mga giimbitahan o apil na niya na mga VIP, no? Nahala, sige, so may buntag usab kang Madam Esterlina Artaso Abiabi nga sayo kay merang kada karubutaga ingon niya. May buntag Brad Noy og sa tanang tigpaminaw, God bless, og si Ma'am Ging Adobas. May buntag nimo diha Ma'am uban sa imo ang tibok pamilya, og si Madam Bernadine Quinones Rivera, mayong buntag Brad og sa Naminaw. God bless po. Salamat ninyo din ha, og sa uban pa nga moarang kada o karong taw-taw sa uban pa nga makaapas sa atong panaguban kay sa mga adunay connection sa internet lamang ang makaarangkada sa ato ang makakuyog sa atong panaguban sa tulumanon panikay-sikay sa kabuntagon. Kini atong panikay-sikay sa kabuntagon gidisenyo kini dili lamang sa pagpanikay-sikay sa physical nga atong pagbangon kundi kinahanglan po tang makapangandam. Doon na po'y pagpanikay-sikay alang sa ato ang espirituhanong bahin nga kita unta makaamgo kanang paghinulsol may gala kanang gitawag nga tos paghinulsol nga unta kita makaamgo ba unta kita makaalinggat o kita mausab ang atong unhuna kay ang atong direksyon tungod kay ang atong direksyon ang ato abang paingnan naay usa ka lugar nga atong paingnan, pero sa dihang di ta manumbaling sa pulong sa Ginoo diha kita mo padayon. Pero kung manumbaling ta atong tagaan o kahigayunan ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ang atong paingnan nga mao ang kasakitan, mao man ang impierno, mausab ang atong direksyon. Mo nang giingon may galang nga dunay kausaban sa kinabuhi. Ang kausaban sa kinabuhi dili nabot pasabot nga kausaban nga kanang gikan ka sa pobre madato ka. Dili na maibot pasabot sa kay kini bahin man sa espirituhanong kahimtang. May buntag kang Sir Danilo Tagalog Rivera. Good morning, Brad Noy. Salamat ni mo da, sir. May buntag ni mo da. So, bueno, direta may galas pagpadayon sa atong naisgutan kagahapon, kay doon na pa mga punto din
nga angin atong hisgutan. Ang uluhan sa atong hisgutanan giuluhan og the living word, ang buhi nga pulong. Og ang atong text ato mabasa sa John chapter 1 verse number 1 ngadto sa verse number 14. Kung atong balikan sa pagbasa, ang pulong sa Ginoo mao ni ang nagkanayon. Sa verse number 1 ingon sa diha, sa sinugdan diha ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong Dios. O di ba? Mao na ang pulong Dios gayud mismo. So dili kon mutuo ta og Dios, mutuo ta siyang pulong. Kay usara man ni. Kung dili ta mutuo o sa iyang pulong, unya miingon ta nga adunay Dios, nagtuo kog Dios, ang pangutana kinsa day na nga Dios. Kinahanglan do na tay kapasikaran sa atong pagtuo. Do na tay kapasikaran og kinsa nga Dios atong gituhuan, kanang ila-ilahon nato og kinsa ba na nga Dios. Dios ba na nga giingon Dios sa Israel? Dios ba na nga kanang Dios nga Dios ni Abraham? Ang Dios mga atong gituhuan ba? Mao man ni. Sa verse number 2, ingon din ni, kini siya diha sa sinugdan uban sa Dios. So, si Kristo man ni. Si Kristo. So, sa ato pa, gikan sa book of Genesis, ang gisgutan diha, si Kristo na. So, ang Dios diha, si Kristo na. Padulong sa book of Revelation, walay laing gisgutan diha nga Dios, si Kristo. Muna sa verse number 2, kini siya diha sa sinugdan uban sa Dios. Okay, sa verse number 3. Ingon diha, ang tanang butang nangahimo pinagi kaniya, ug kun wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo niadtong nahimo na. Di ba? Sa verse number 4, ingon diha, diha kaniya ang kinabuhi. Kinsa man na siya? Si Kristo man na. In Him was life. Diha kaniya ang kinabuhi. Ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Kay kita manggod nga mga tao sa tinuod nga kahimtang nato, ang atong padulngan, ang atong dalan nga gisubay kangit-ngit gyud. Kangit-ngit. So ang kahayag day ni ana mao si Kristo. Okay. Kinahanglan tang maminaw sa kahayag. Sa verse number 5, ingon diha, og ang kahayag nagadan-ag diha sa kangit-ngit, og ang kangit-ngit wala nakatugkad niini. Ngano man na, tungod kay daghan sa mga tao ang dili matinuhoon ni Kristo. So wala sila katugkad, wala sila kasabot kay wa man nila tagai og panahon nga manumbaling sa pulong. Ilang mang gisalikway og ilang gibiay-biay. Mao ni ha, naghupot og mga pagtulunan nga dili iya sa Dios. Mao nay nagpadayon karon. Kinahanglan ta makaila. Sa verse number 6, ingon dinhi, dihay usa ka tawo gipadala gikan sa Dios, kang kinsa ngalan mao si Juan. Si Juan gitumbok dinhi nga siya ang gipadala sa Dios aron sa pagpamatuod ni Kristo. Sa verse number 7, ingon sa diha, kini siya mianhi ingon nga usa ka saksi. Mo na, usa ka saksi. The same came for a witness to bear witness of the light. Siya mo'y aron siya pagpamatuod sa kahayag. Siya mo'y nagpamatuod ba kang Kristo. Aron ang tanang tao pinagi kaniya unta lang. Through him might believe. Unta mo tuo, nganong unta man. Tungod kay daghan sa mga tao nga dili man mo tuo. Daghan. Mabitaw na nga usang hinungdan, nga daghan bitaw miingon nga langayan man ang Ginoo. Kay hangtod karon ang akong lolo nagpaabot pero namatay na lang akong lolo, wa pa man mobalik ang Ginoo. Tingali, usa ka ni ana. Tungod kay wala man kamutuo sa Dios. Ang kaluoy sa Dios iyang giinat. Iyang giinat ba? Ay una na may galang Dios. Iyang giinat. Mao na nga unta mutuo. Kanang unta mutuo kay ang gitagana nga kinabuhing dayon alang lang man ni atong modawat kang Kristo. Sa verse number 8, ingon dinhi, siya dili mao kadto nga kahayag. Siya dili mao kadto nga kahayag, meaning si Juan dili mao kahayag. Gipadala lang siya una.
siya dili mao kadto nga kahayag apan gipadala aron sa pagpamatuod niadto nga kahayag. Si Juan si Juan mao gipadala aron pagpamatuod ngadto sa kahayag. Sa verse number 9 ingon diha, that was the true light which lighteth everyone that cometh into the world. Kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagadanag sa matag tao nga nagaanhi sa kalibutan. Si Kristo na. Nagadanag sa mga tao nga nagaanhi sa kalibutan kay wa may laing ni anhi sa kalibutan nga naghatag og kadanag, naghatag og pagpanabot nganhi kanato. Sa verse number 10 ingon siya dinhi sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinagi kaniya. Ang gitumbok dinhi si Kristo na ni. Siya mao na si Kristo. He was in the world. Siya dinhi sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya. Ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Mao na subok nga palandongon nga siya unta ang naghimo sa kalibutan sa tanang butang kay ang kalibutan nga ginganlan dinhi langkob sa tanang butang. Lakip ang tao. Lakip kitang mga tao. Mao nang siya dinhi sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinagi kaniya ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Kitang mga tao na nga wala kaila kaniya. Mas maayo pa ang mga hayop. Kay kabalo pa muyukbo nga adunay labawng makagahom. Timani ang tiki sa panahon sa kapunon. Ang tiki kung asa nahimutang sa lubi ba o asa nga taas nga dapit kung kamo nakabantay sa tiki, munaog na siya. Inig-abot sa taknas kapunon muhalok sa yuta. Meaning pagyukbo nga adunay magbubuhat sa tanang butang. Ingko mas maayo pa dayang mga tiki. Kay walay kalag, mas maayo pa dayang mga hayop, mas maayo pa dayang mga kahoy. Nga kabalo pang muyukbo, may gala nga adunay labaw makagahom nga nagbuhat sa tanang butang. Kasi sila nasayod niya na. Mga tanom. Pero kita mga tao, walay po angod. Kita unta mo'y pinakalabaw nga hinimo sa Ginoo kay gitagaan tagkalag o espiritu pero nagsalikway sa Dios. Muna ingon siya dinhi sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinagi kaniya ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Sa verse number 11 ingon dinhi, siya miadto sa mga iyaha ug ang mga iyaha wala midawat kaniya. Si Kristo nagpakatao usa ka Hudiyo. Siya miadto sa lugar sa gipuy-an sa mga Hudiyo. Kay nagwali man siya sa Jerusalem. Pero dili tanan ang midawat. Daghan ang wala midawat, dunay jutay lamang nga midawat. Kanang jutay buta nato usa, duha, tulo, upat, daghan na. Daghan na may gala sa kanang gitawag og daghan na nga midawat. Kanang upat, 5, 10 ka tawo. Sa usa ka gatos ka tawo unya dunay 5, matawag na siya nga daghan. Pero majority wala gyud midawat ug wala miila kang Kristo. Mo na siya giingon sa verse number 11, siya miadto sa mga iyaha. Ang iyang pagkatao kay nagsulob man siya og tawhanon nga kinaiyahan Hudiyo. Kay gigamit man si Maria ug si Jose. Di ba? Gigamit man sila mao'y instrumento nga siya magpakatao. Sumiadto siya sa iyaha. Nagwali siya 3 ka tuig dito sa Jerusalem. Pero daghan ang mga wala mutuo kaniya. Mo bitatong ang fig tree gihulagway nga usa ka nasod sa Israel. Pero walay nakaplagan nga bunga. Kay ngano sa ilang kinaiyahan wala man sila mutuo, diha kang Kristo wala gyud mausab ang ilang kinaiya. So nagpadayon sila sa paghupot og mga pagtulunan nga dili iya sa Dios. Mao nang naa nga siya miadto sa mga iyaha og ang mga iyaha wala midawat kaniya. Asa man sini paingon. Mao nang ang pulong, ang gospel, ang mga balita wala lamang kutob sa mga Hudiyo, kundi iya pagyud nga giadto sa mga Hintil. Lakip kita. Muna ingon sa verse number 12, diha, makita nato diha, ingon siya, but as many as receive Him. Apan ingon sa kadaghan,
sa midawat kaniya dili lamang sa mga Hudiyo, lakip na ang mga hintil niini. Apan ingon kay katong pagwali niya sa Jerusalem o sa mga Hudiyo, dili man tanan nga mga Hudiyo nga wala mo tuo, naay mga pipila. So gitawag og daghan kay mga pipila gud. Amo nang ingon ako nga kung ang mudawat ni Kristo 5 o 6 sa usa ka gatos ka tawo nga gisangyawan, matawag na siya nga daghan. Apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, unsa nahitabo? Ngadto kanila mihatag siya og katungod. Si Kristo man ang nihatag og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Kay kita mahigala nagatuo man sa iyang ngalan. Pinaagi sa pagpasundayag sa iyang pulong. Kini nga pagkatao, kini nga pagkahimong anak, gipasabot dinhi sa verse number 13 nga which were born not of blood, nga nangahimugso. Tanan day nga mudawat ni Kristo nga bugtong pisulong nga manluluwas, nahimugso o dili sa dugo, ni sa kabubuton sa unod, ni sa kabubuton sa lalaki o babae. Dili ingon ana, dili walay kontak apan sa Dios. Sa ato pa, sa atong yano nga pagpanabot nga kini di ay ang pagdawat ni Hesus Kristo nahimugso ta. Kung atong dawaton kinasingkasan si Kristo nga atong bugto pesol nga manuluwas kay nanginahanglan gyud ta. Di man ta gusto nga matong impyerno. Mo nang gitagahaan niya og katungod nga mamahimong anak. Anak nga dili pinaagi sa dugo, dili kabubuton sa lalaki ug babae, kun dili mao ni ang kabubuton sa Dios. Kabubuton na sa Dios. Lahi man ang maingon ta nga kini di ko mohimo ani mga butanga kay kabubuton ni sa Dios. Mao ni ang kabubuton sa Dios nga unta kita makabaton o kinabuhing walay katapusan. Pakigrelasyon sa Dios. Sa verse number 14, ang giingon diha, ingon niya, og ang pulong nahimong unod. Ang pulong nahimong unod, si Kristo na nagpakatao. Og mipuyo uban kanamo, og ang among nakita ang iyang himaya. Og ang himaya ingon iya sa bugtong gipakatao sa amahan, puno sa grasya og kamatuoran. Puno sa grasya kamatuoran kay si Kristo, niingon siya ang kinabuhi. So kamatuoran, si Kristo ang kamatuoran, siya man ang kinabuhi. Kung gusto tag kinabuhi, dangop ta kang Kristo. Walay lain naghatag kinabuhing dayon, si Kristo ra. So dinhi, makita nato mga kaigsunan nga ang Ebanghelyo ni Juan nagsugod sa walay katapusan nga pagkaanaan ni Hesus ug dili sa iyang pagkatao, ingong tao nga natala sa ubang mga ebanghelyo. Gusto ni Juan nga masabtan sa iyang mga magbabasa nga si Juan, nga si Hesus mao ang Dios sa kahangturan. Di ba? Number 1 din is identity of the word. Pulong. Sa iya ang pagka-Diyos. Kung atong ibalik mahigala sa verse number 1. Diba? Dwelling with the Father, pagpuyo uban sa amahan, og ang iyang pagka-Diyos, gipasundayag din nga proclaim sa iyang giproklamar ang iya ang ingong nga pagka-Diyos. God is the Word. Now, ang pulong, ang Diyos mao ang pulong. Proof gipamatud-an or pamatuod sa pagka-Diyos sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Mo nang atong nahisgutan dire ang Roma kapitulo 1 versikulo 4 sa number 1 nga leksyon. Ingon din and declared to be the Son of God with power, according to the Spirit of holiness, by the resurrection from the dead. Og gipadayag nga mao ang anak sa Dios uban sa gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan, pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. Kay gani mismo si Kristo nagsulti sa Revelation chapter 1 verse number 18
nga siya na ang namatay. Dagan bitaw moingon nga naunsa man na inyong Dios, oy, nga wa may Dios mamatay. Di ba? Nganong dili man na mahimo sa Dios, nga Dios man siya, nganong mo question man ta sa iyang pagkagamhanan, nga binuhat raman ta sa Dios. Di ba? Revelation chapter 1 verse number 18. Si Kristo niingon, I am He that liveth and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen? And have the keys of hell and of death. Diri na tumasayran nga ang nagkupot dahil sa Yahweh sa impyerno o kamatayon si Jesus. Dili dahil tinuod na nga si Peter. Kita mahigala, linglahon raman tadayon, ignore raman tadayon nga ang naghupot sa Yahweh sa langit si Peter. No, kay katong verse nga giingon ni Kristo nga ang buot pasabot ba nga mabinadbaran dinhi sa yuta si gisangunan si Simon. Gisangunan sa pagsangyaw kay mao na ang Yahweh ang pulong niya ba? Ang pulong ni Hesus Kristo mao na ang Yahweh nga maghatag kanato og pag-abli sa atong panghunahuna nga kita di ay ang atong kahimtang padulong sa impyerno. Mao na kamatuoran. Og mo nang siya si Kristo nagpakamatay. Mo nang ingon ni Kristo, ako mao siya nga buhi og namatay. Kay tinuod man nga siya namatay. Og tan-awa ako buhi sa kahangturan. Buhi sa kahangturan. Kay bisan pa pagpamatuon niya na kining ihang pulong, daghan ang mga leader sa kalibutan nga nagsunog ini. Nagsunog ba? Ang gidumtan magining King James God, gidumtan eh. Pero ang King James nagpabilin, napreserbar tungod kay pulong na sa Ginoo, ang Ginoo mo'y nagbuot niya na. Daghang version nga nanggawas karon, pero dili mo tukma, dili mo haom. Kung unsa imong pangitaon, dili mahaom tungod kay daghang kulang. Corrupted Bibles. Abi nato may gala nga ang pulong sa Ginoo wala dili ma kurap. Pero ang pulong sa Ginoo makurap di ay. Kaya daghang version sa Bible nga dili mahaom. Dili mo takdo ang atong gipangita unsay ato ang gusto nga mahibaluan tungod kay kulang man. Kumingon ta may gala nga ang Buhat Kapitulo 8 versikulo 37, importante na siya nga pulong. Kini ato ganing ipakita kini. Kabahin ni sa Yunoko. Acts 8, Buhat Kapitulo 8 versikulo 37. Kini importante ni nga pulong. Kana, and Philip said, if thou believest with all thine heart, giingna niya ang Yunoko. Katuingon ang Yunoko nga, niya ay tubig unsa pa may nakababag nga pwede ko mabautismuhan. Magpabaptize siya ba? Pero review siya ni Philip, giingnan siya nga, kung ikaw nagatuo sa imong kasing-kasing, nga ang Dios, si Kristo mao ang bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Og siya mitubag, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Mao na may gala ang pinakalabing importante, pero sa ubang version, sa English Standard, sa NIV, wala na ni nga pulong. Nakurap na. So muna ang ngayon tang magmatngon, kay ang yawa nilampos. Nilampos siya sa tinguha nga malimbungan ng tao. So muna naa. So dinhi sa unya napay wala na diha sa ubang version. Kining giingon sa 1 John wala na pud ni. Sa King James ra naa. 1 John 5:17. 5:7. 1 John 5:7. Kanang giingon diha. Wala na pud ni. For there are 3 that bear record in heaven. Dunay 3 nga nagpamatuod sa langit. Unsa may nagpamatuod sa langit? The Father, una, the Word, ikaduha, and the Holy Spirit. Kana sila usa lang. So kung dili ka motuan ning pulong, kinsa na nga Dios? Mo na questionable. And these 3 are one. Kining 3 usa lang. Dili mahimong usa ka Dios, 3 ka persona. Mo na siya Una, dunay
tulo nga nagpamatuod sa langit. Una ang the Father. Ikaduha ang the Word. Si Kristo maning the Word. And the Holy Ghost. O kining tulo, usa lang. So mao na. Naman dili ni makuha sa uban, dili masabtan. Tungod kasi ilang basahon, wala man eh. Wala naman ni nga bersikulo. Naglaktod man. Gikan sa 1 John 5:6, nalektod man og 1 John 5:7, 5:8, wala na 5:7. Pareha rin po sa itong ibasa kanina sa Acts chapter 8 verse number 37, gikan sa Acts chapter 36, nilaktod og Acts chapter 8 verse number 38. Asa naman 37, na ako gipangutana bitaw. Kaya nagamit man sa English Standard. Kung man yung explanation ani. Nganong wala naman ni sa inyong Biblia, anak ko. So di sila katubag. Walay ang pag-ila, ang kanabang walay insakto nga foundation ba? Wala ta, dili ta kapabarog kay kulang man. So may buntag ni Sir Jojo Bindanilio. May buntag Brad Noy, namati karon si Marites Noronio dire sa Cavite og si Sir Joel Lahoy-Lahoy. May buntag nimo da sir. Maayong pagmanikasikay karubutaga. So dinhi ang pagpamatuod sa pagka-Dios ni Kristo. Bisan mismo si Kristo, iya ang gikumpirmar ang iyang pagka-Dios. Kanang atong mabasa sa Revelation chapter 1 verse number 18, siya man gyud ang nagsulti niya na. I am he that liveth and was dead. Wala niya gilimod oy. Bisan pa tog nalansang siya sa cross, bisan pa og namatay siya, gilubong siya. Pero wala natangtang ang iyang pagka-Dios, di ba? Power of deity. Gahom sa pagka-Dios. Kanang sa ipakita ba ang iyang pagkagamhanan sa iyang pagka-Diyos sa John 1 verse number 3 atong ibasa kaganina. Kana all things were made by him. So ang tanang butang nahimo pinagi kaniya og wala siya, walay butang nga nahimo sa mga nahimo na. Mao na ang tanang butang na nahimo pinagi kaniya og kun wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo ni atong nahimo na. Bisan kita, wala unta taning kalibutan na kung wala pa ang Kristo. Colossians chapter 1, ato lang gi-review ni para modretso ta sa ikatulo. Colossians chapter 1 verse number 15. Ingon dinhi, who is the image of the invisible God. Si Kristo mao ang imahe sa dili makita nga Dios. The firstborn of every creature. Siya ang unang natao, siya ba ang panganay. Panganay ni ambot pasabot, siya ang panganay sa mga Kristohanon. Ana sa lakton nga pagkasulti. Kung kita mahigala nakaangko ni Kristo nga atong bugtong personal nga manulua, si Kristo ang panganay. Siya ang kinamagulangan. Sa verse number 16, sa ato ng pagka-Kristohanong kahimtang. Sa verse number 16, for by him were all things created that are in heaven and that are in earth. Kay pinagi kaniya ang tanang mga butang gimugna nga atoa sa langit og ania sa yuta. Makita og dili makita, bisan kon sila og mga trono o mga kagamhanan o mga pamunuan o mga gahom, ang tanang mga butang gimugna pinagi kaniya og alang kaniya. Mao nay ipasabot nga kon kita gitagaan man tag kahigayunan sa pagdesisyon, kitagaan man ta og kahigayunan sa pagpakabuhi, pero unta mahuna-hunaan nato kana bang mahinulsula nato nga kini mga butanga alang di ay kaniya. Walay atoa. Muna kon mohakop ta og mga butang nining kalibutana, nan unsa may sangputan unya nato. Nga di ta manumbaling niini. Kana mga importanteng butang ba? Butang nga kay human sa atong pagpakabuhi ibabaw ning kalibutana, mga matay man ta. Mga matay ta. Naagi katapusan.
Ang kanabitong ang pagkamaluluyon bitaw sa Ginoo naa man gyud katapusan, di man na permente nga mulungtan may gala kay siya naman ang nagpahibaw nga nagi katapusan ang tanan. Sa verse number 17, and He is before all things, and by Him all things consist. Og siya una sa tanang mga butang, og pinaagi kaniya ang tanang mga butang naghugpong. Sa verse number 18, and He is the head of the body, the church. Siya ang ulo. Muna nga, kung sa mga religion karon, mapangutanan na to, kinsa ba ang inyong ulo? Muna na kung doon ay kahugpungan ang mga grupo sa katilingban, kinahanglan gyud nga mosunod niini nga ang ulo mao gid si Kristo. Ug siya mao ang ulo sa lawas. Ang kahugpungan sa mga Kristohanon. Kinsa mao ang sinugdan. Ang panganay gikan sa mga patay. Aron diha sa tanang mga butang, siya nakabaton sa pagkalabaw. Mao nang naa. Sa verse number 19, ingon diha, for it pleased the Father that in Him should all fullness dwell. Kay kini mipahimuot sa Amahan ang diha kaniya gayod tanan pagkapuno magpuno. Tanan pagkapuno magpuno. So manan naa. So ikaduha, incarnation of the Word. Ato na nang nahisgutan, ato lang i-recap gamay nga ang pagkatao sa pulong. Si Jesus ang pagkatao sa pulong. Sa John 1 at chapter 4, ingon diha, in Him was life, and the life was the light of men. Diha kaniya ang kinabuhi. Gusto ta makabaton ng kinabuhi, diha gyud niya. Wala na ilain. O ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Unta kita ba nga maka hinumdom unta ta or maghinulsulta nga ang kahayag mao si Kristo. Kay si Kristo biya nagsulti yang giingnan si Marta sa John 11 nga si Marta manggon niingon nga, Ginoo, kon dire pa unta ka nga buhi pa akong igsuon, dili unta siya mamatay. Pero si Kristo niingon nga ang kamatayon sa iyang lawas dili maoy hingpit nga kamatayon, kay ang kamatayon manggon giingon sa Biblia pagka-impierno manguna. Pagka-impierno. So manang ingon si Kristo yang giingnan si Marta, Jesus said unto her, I am the resurrection. Manang iyang giingnan si Marta nga, Marta, ako ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Siya nga nagatuo kanako bisan siya patay ba sa lawas, apan siya mabuhi ang iyang kalag. Monang ingon siya sa verse number 26, ingon siya, and whosoever liveth and believeth in me shall never die. Si Kristo ang nagsulti ana. And whosoever, si bisan kinsa ang magkinabuhi og mudawat nako, dili gayud mamatay. Yang giingnan si Marta, mutuo ka ba niini? Mutuo ka ba niini? Pero unsay tubag ni Marta? Sa verse number 27, ingon si Marta, says yet unto him, Yea, O Lord, I believe that thou art the Christ, the Son of God, which should come into the world. Muna ingon ni Marta. So kita, si Marta na to testimony na ni Marta, record may gala sa Biblia, ngayang gidawat si Kristo. Si Kristo mao ang bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Ingon ana pod unta kita nga kung gusto tag makabaton kinabuhing dayon, mudawat ta kang Kristo nga siya ang bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Ay naunsang pagkaunsa nga di man ta motuo nga si Kristo Dios. Kasi Kristo tao lang, unsa man pagluwas sa Dios. Di ba? So mo nang naa. Direta may gala sa ikatulong punto. Ang unang punto, mo to identity of the Word. Ikaduhang punto, incarnation of the Word, pagkatao sa pulong. Karon ang ikatulo, direta sa ikatulo, mo na ikatulo, invitation from the Word. Dili ta makaiskapo nini kay para man nato
O, invitation from the word. Pero unsay gihimo sa mga tao? Rejecting the word. Pagsalikway sa pulong. Munang ingon diha sa John chapter 1 sa verse 9, ingon diha may gala ang pulong. Kadto mao ang matuod nga kahayag. That was the true light. Ingon diha, kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagadanag sa matag tawo, nga nagaanhi sa kalibutan. Si Kristo na nagaanhi sa kalibutan. Sa verse number 10, He was in the world, and the world was made by Him, and the world knew Him not. Mao nay subo palandungon. Siya din his kalibutan, ug ang kalibutan nahimo pinagi kaniya, ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Di ba? Swerte lang gyud katong mga pipila ka tawo nga nakaila kaniya. Ako nakaila naman kaniya. Tuig 2003, akong gidawat si Kristo nga akong bugtong personal nga manuluwas. Personal gyud. Kaya ang pagpakikirelasyon ni Kristo, personal man na. Wala may proxy ana. Personal gyud. Akong gidawat si Kristo, personal nga manluluwas, niadtong tuig 2003. Og sa grasya sa Ginoo, nagpadayon hangtod nining gutlua. Manang ingon niya sa verse number 10, ingon niya, verse number 10, siya dinis kalibutan, ug ang kalibutan nahimo pinagi kaniya, ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Subo kay na nga palandungon. Nga kitang mga tao, dili mo ilan niya. Mag-awat-awatas mga Hudiyo. Dili tanang mga Hudiyo ni dawat kang Kristo. Munang giingon diha, ang kalibutan wala nakaila kaniya. Dili tanan. Kaya na may mga pipila. Sa verse number 11, ingon siya diha, bitaw kay ang uban bitaw nato nagpakahudiyo pod. Nagpakahudiyo pod. Dili pod mo tuon nga si Kristo Dios. Mo nang nagpakahudiyo pod sila. Hala sige, pagpakahudiyo mo. Kamo ra gihapon ang magbasol. Kini bitong pagka-impierno nato, wala gitay laing mabasol. Kay kita gitagaan man tag panahon sa Ginoo nga makahinulsol. Mabitaw nang kining nga pulong gidapit ang mga tao, giimbitar ang mga tao nini nga pulong. Giimbitar ang mga tao nga unta ang mga tao ba makahinuklog, makahuna-huna, makatimbang-timbang. Kaya wala man tag gimarselo sa Dios. Doon natay gitagaan tag kahigayunan nga mo desisyon. Ang imong desisyon mo'y makapa-impierno nimo og mo'y makapalangit nimo. Ana ra. Ikaw mo'y mo desisyon sa imong kaglingon, asa ka, langit, impierno. Duha ra man ka lugar ang giingon sa balaang kasulatan. Munang sa verse number 11, He came unto His own, and His own received him not. Klaro kayo. Siya miadto sa mga iyaha, kay una niyang giadto mao man ang mga Hudiyo. Og ang mga iyaha wala midawat kaniya. Klaro na. Receiving the word, pagdawat sa pulong, mao na nga ang mga tao nga modawat sa pulong unsay mahitabo. Mao na giingon niya sa verse number 12, di ba? But as many as receive Him, kinahanglan yun nga doon natay dawaton. Mao na nga ikinahanglan nga si Kristo aton dawaton. Dili dawat sa kamot ha, dawat sa kinasing-kasing. Pinasikad sa pulong sa Dios. Kay direta nakakaton. Apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila, mihatag siya og katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Kanang pagkahimong anak sa Dios, dili ba na luwas? Kay daro ba ni sulti? Kay dili kuno porke anak ka sa Dios, luwas ka na. Mga kaigsunan, usa ka na ka pagpanglingla sa yawa. Kay ingon dinhi, apan ingon sa kadaghan nga midawat kaniya ngadto kanila, mihatag siya og katungod, kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kay anak man ka sa Dios, makapanunod ka sa mga butang sama ni Kristo, kay siya man ang panganay. Bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Unya, gipasabot pa gyud sa verse number 13 nga dili intaw na sa kabubot-on nato. Mao na which were born not of blood. Nga nahimugso dili sa dugo, ni sa kabubot-on sa unod, ni kabubot-on sa lalaki.
nga makigkontak og babae. Wala na. Apan sa Dios. Kini nga kabubuton, plano sa Dios ni. Dili sa tao. Sumunang naa makaigsunan nga ang pagkaanak sa Dios, ang pagpakigrelasyon niya, mao na ang gitawag mahigalag kaluwasan. Kaluwasan na. Mao bitaw na nga kini ay giingon po ni nakadungog ko usa ka preacher mahigala batid nga magwawali, wala pa ko na tao magwawali na. Pero sa dihang iyang gibasa ning Romans chapter 8 verse number 16, ingon siya dinhi, the Spirit itself beareth witness with our spirit. Ang bot pasabot mo gunani nga kita nahimot ang anak sa Dios dili sa ato ang kabubuton, iya na sa Dios. Kisay naghatag kanato pagpanabot ang balag espiritu. Maoy nagpamatuod nganhi sa atong espiritu nga gitagaan ta og kanang pagpanabot nga nahimot ang anak sa Dios, that we are the children of God. Pero iyang giingon, dili kuno kay anak ka sa Dios, luwas ka na. Puro ba niya ang context ani nga bersikulo? Pero gisayop sa uban. Kinsa man to sila? Dili to iya sa Dios. Mo na may gala nga magmatngon ta kay ang yawa kusog kay mo lipat-lipat. Mismo si Kristo gitintal mangani sa yawa. Si Adan, si Eva ang gitintal sa yawa. Ang gigamit nga pulong sa yawa, pulong sa Dios. Ingon man ang yawa, tinuod ba nga nag-ingon niya na ang Dios? So sa ato pa, ang yawa dahil mo gamit og pulong sa Dios aron sa pagtintal sa tao. So dili kalimod nga dunay mga version sa Bible nga nilampos ang yawa. Munang daghan karon ang mga nahisalaag. Daghan karon naghupot og nagkalaylaing tinuhuan, pero ang ilaang pagtulunan wala na sandig sa pulong sa Dios. Pinaagi sa tradisyon og mga tao. Lain-lain man. Kaya nagpabilin man ang yawa, gitugutan man sa Dios sa pagpanglingla sa mga tao. Unya ang Dios nihatag man pod og katungod kanato mga tao nga mo desisyon. Kay dili sa gusto ba nga imarsyalo ang tao. Sumo na nga katong mga moduol niya kinabubuton gyud to, kinasingkasing. Mo na kinahanglan mo dawat ni Kristo, kinasingkasing gyud. Mo na ingon ni Kristo. Ang lesson dinhi sa atong nahisgutan, ang lesson number 1, si Jesus mao ang Dios nga gipadayag diha sa tawhanong unod. Mo nang mabasa nato sa John 1:14. Di ba? Ingon diha, ato ganing balikan, John 1:14. Mo ni ang lesson dinhi nga ato makuha. And the Word was made flesh and dwelt among us. Ang dwelt among us, mipuyo uban kanato. Nganong kanato man? Ang pulong nahimong unod og mipuyo uban kanato. O mipuyo uban kanamo. O kanamo sila nga mga Kristohanon. Kita pod moingon po ta nga mipuyo uban kanato pod. Uban kanato kay kumubasa ka og pulong sa Ginoo, gihulagway nga kining pulong nga atong gibasa naong ni Kristo. Kay siya man ang pulong, siya man ang nagpakatao, siya man ang unod. Og among nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon iya sa bugtong gipakatao nga amahan. Gipakatao sa amahan. Puno sa grasya ug kamatuoran. Kinsa may puno sa grasya si Jesus Kristo. Puno sa grasya ug kamatuoran kay daluwas ta pinagi sa grasya sa Dios. Pinagi kang Kristo. Kay di man ta maluwas magala dili pinagi kang Kristo. Kay wala may bisan usa nga magdala mahigala og pagpamatuod nga naluwas siya pinagi sa lain nga ngalan o pinagi sa iya ang binuhatan. Wala man gyud justification niya na. So mo na may gala nga ang kamatuoran mao si Kristo, meaning ang kinabuhing dayon. Mo nang ingon may gala importante kayo, ingon may gala sa unang Timothy chapter 3 verse number 16. Ingon si Apostol Pablo dinhi. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit,
send of angels, preach unto the Gentiles, believe on in the world, receive up into glory. Og sa walay pakiglalis, dako ang misteryo sa pagka-Diyos nun. Ang Diyos gipadayag diha sa unod, gikan sa pulong, gipakamatarong diha sa espiritu. Nakita sa mga anghel, giwali ngadto sa mga hintil, gituhuan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Ang pagdumili sa iya ang pagkatao, mao ang nagbaton sa espiritu sa Antikristo. Timani ha? Ang nagdumili sa iyang pagkatao, ang dili mo to nga si Kristo nagpakatao, Dios nga nagpakatao, kana nga tao nagbaton og espiritu sa Antikristo. Demonyo na, kay Antikristo man Demonyo man ning Antikristo. Sa 1 John chapter 4 verse number 3, ingon diri. Ingon diri ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan gitang makakaton. Kay unsa ba ang atong pagpakabuhi babaw ning kalibutan na? Ang atong pagpuyo ning kalibutan na pagbuot ni sa Dios. Nga atong makaplagan ang kamatuoran. Nan unsa man atong buhaton? Sa gitas-on sa lugway sa Ginoo sa atong kinabuhi pila ka tuig ta magpuyo gikan sa atong pagkamatngon og buot. Dili bata mo kaplag sa kinabuhing dayon? Kinahanglan to ni makaplagan kay wala nay pagbalik nga mahitabo og basin magmahay ta pareha sa rich man. Nagmahay siya kay wala siya manumbaling sa pulong sa Ginoo. Doon ay pagmahay. Unya naningkamot siya nga ang iya mga igsuon dili mahipunta sa lugar nga dili niya gusto. Init man to nga lugar. Sumotong ni hangyo siya kang Abraham, dili ta gusto niya na. Karon ang panahon, ingon ang pulong sa Ginoo, ang accepted time, ang salvation ng kaluwasan karon dili ugma o dili sa sunod tuig. Muni 1 John chapter 4 verse number 2, ingon dire, hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. So, pinaagi niini, makaila kamo sa Espiritu sa Dios. Kita makaila ta. Ang matag Espiritu nga nagasugid nga si Jesus Kristo, mianhi diha sa unod, iya sa Dios. Kita mituo man ta nga mianhi si Kristo, mianhi ang Dios, si Jesus Kristo mianhi diha sa unod. Nga nagatuotan niya na, so iya ta sa Dios. Ug ang matag Espiritu nga wala nagasugid nga si Jesus Kristo mianhi diha sa unod, dili iya sa Dios. Kung miingon ang tao nga si Kristo wala na banhaw, wala mianhi sa kalibutan, dili na iya sa Dios nga Espiritu. Iya na sa demonyo. Ug kini mao kanang espiritu sa Antikristo. Na? Klaro kayo no? Nga mahitungod niini kamo nakadungog nga mianhi gayod. Sa verse number 3. Ang sumpay ana, verse number 3. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. So klaro kayo, giklaro no? Ug ang matag espiritu nga wala nagasugid nga si Kristo Jesus mianhi diha sa unod, dili iya sa Dios. Kung kita kuno musulti nga si Kristo wala mo anhi sa kalibutan, so dili na iya sa Dios nga pagtulunan. Kung maingon nga si Kristo dili Dios, dili na iya sa Dios. Iya na sa Antikristo, demonyo na. O kini mao kanang espiritu sa Antikristo. Antikristo ha. Nga mahitungod nini kamo nakadungog nga mianhi gayod. Muanhi gayod. Og bisan karon kini ani ana sa kalibutan. Kini bang Antikristo na? Ni ana sa kalibutan. Dugay ra. Daghan karon mga panahon na nga nagsulti, daghan karon nagwali. Misang matanaw ka sa YouTube, daghan magwali. Pero kung wa tay ligong foundation may galas kamatuoran, tinuod nga kamatuoran nga iya kang Kristo, mahimong malinglata. Kaya pagpanglimbong ang uban. Sila wala masayod ni ana. Ang mga nagwali, wala sila masayod. Niduyog lang sila tungod kay barkada nila o kaila ba sila, maikog sila nga musalikway. Munang nahimo na po nga kinasingkasing nila ang pagwali, pisag dili kamatuoran. Nahimo kinasingkasing. Kay kanang bitang pagsimba, pagluhod, pagatubang o kung sa imong giatubangan, kinasingkasing man na.
Ang pangutana karon, kana imong kinasingkasing nga pag-ampo ba, kana imong kinasingkasing nga pagsimba, nasandig ba sa pulong sa Ginoo? Kay kung dili, iyan na si Antikristo. Mo na. Sa 2 John, atong tanawon. Mo ni ha ang lesson din 2 John, ikaduhang Juan, kapitulo, kay kapitulo 1, chapter 1 raman ini. Sa verse number 7, ingon din For many deceivers are entered into the world. Daghan kuno kayo. Kay daghang mga mangingilad. Mangingilad pagitawag mahigala sa kwan. Sa description sa Bible, mangingilad ay na sila. Kay daghang mga mangingilad ang nakasulod sa kalibutan kinsa wala nagasugid nga si Hesus Kristo mianhi diha sa unod. Kini usa ka mangingilad ug usa ka Antikristo. Klaro kay ang Bible, di ba? So karon makailata. Kana mga gikatuban nato nga musulti nga mo na ang ilang pagtulunan maayo, bisag unsa ka maayo sa ilang pagtulunan nga gihuptan. Bisag maingot ta maayo. Dayon dili mga kriminal kay mga buotan nga tao. Ang problema diha, dili na mao ang isyu. Ang isyu dinhi kana bang imong pagtulunan na nasandig ba sa pulong sa Dios? Tinuod ba na nga mao nang giingon sa balaang kasulatan? Kay kung dili, bisag unsa nimo kabuotan, bisag unsa nimo kamaayong tao, useless na atubangan sa Dios. Kay matawag gyapon kang mangingilad or Antikristo. Dili ta niana. Ang pagkatao ni Kristo nga atong gisaulog panahon sa Pasko, ikaduha. Ang pagkatao ni Kristo nga atong gisaulog panahon sa Pasko kinahanglan dili mawala sa mga Dios sa materialismo o kalipayan, di ba? Sagara mahigalas mga pagsaulog sa natawhan nga adlaw ni Kristo bisag dili tinuod nga moy adlaw nga natawhan, pero gisaulog gihinumduman, gitugot gyapon sa Dios. Ngano man aron unta kita dili mabaylo ang ato ang paghunahuna, paghinumdom nga natawo ang manunubos. Dili na to ibaylo sa mga materialismo nga mga butang or kalipay nga iyas kalibutan. Usahay may gala, gihudyaka naman nato kanang disco. O di ba? Nawala na may gala ang pagpahinumdom nato sa pagkatao sa tinuod nga manunubos. O tinuod na, kantata og natawo ng manunubos, ang pangutana karon natubos ka na ba? Mao na pangutana. Ikaduha, ikatulo, si Jesus adunay physical nga lawas nga giandam alang kaniya diha sa katuyuan sa kamatayon aron siya mamahimong manunubos sa tanan nga mubutang sa ilang pagtuo sa hingpit diha kaniya. Muna ikatulong nga rason, katulong nga lison nga tumakuha karong buntaga. Ay kaupat, ang pagsalikway sa sinulat nga pulong sa Dios samara sa pagsalikway kang Hesus Kristo. Ang mas dako nga kahayag magdala sa mas dako nga silot. Munang giingon sa Matthew, silot. Ang dako nga kahayag, ang atong pagsalikway, usa ka dako nga salaod nga nahimo nato atubangan sa Dios. Dili ta mamakak, kanang dili ta mapatay, pero ang dako nga silot nga hamtang sa tao ang pagsalikway sa Ginoo. Matthew chapter 11 verse number 20. Ang giingon des pulong sa Ginoo, then began he to upbraid the cities wherein most of his mighty works were done, because they repented not. Kana ang wala pag hinulsol. Unya misugod siya sa pagsaway sa hilabihan nga mga syudad, diin kadaghanan sa iya ang dagkong mga buhat na ngahimo tungod kay sila wala naghinulsol. Naghinulsol ka na ba? Ngano magpabilin man ka sa imong pagkabayot kung naghinulsol ka? Ngano nagpabilin man ka sa imong pagkatumboy kung naghinulsol ka? Unta kini dili mo dangat sa matag usa kung kita maghinulsol. Ingon na dire sa verse number 21, ang gingon dia, wo, alaot. Alaot unto thee. Amo na, wo unto thee. Kalautan nganha kanimo, Corazin. Corazin.
Kalautan nga na kanimo Bethsaida. Nginganlan dire katong mga wala dili mahinulsolon. Kay kon ang dagkong mga buhat nga nangahimo diha kaninyo, nangahimo pa sa Tiro og Sidon. Sila unta na naghinulsol kaniadto pa kaninyo. Sa panaptong sako og mga abo. Wana. So, ang dako kayo nga kadaot nga mahimo sa tao, ang dili gyud paghinulsol. Kung magpabilin ta may gala sa tumapagtulunan nga dili mag-ila nga si Kristo Dios, dili mag-ila nga si Kristo ang bugtong gipakatawo nga anak sa Dios, dako kayo na nga sala atubang sa Dios. Ang Kristohanon nga walay pagbasa sa pulong sa Ginoo, wala mugahin og panahon sa pagbasa siyang pulong, usa ka dakong salaod nga nahimo sa Dios. Kay balo ba ta nga unsay tibuok duty sa Kristohanon? Manumbaling sa iyang pulong, maghatag og panahon kada adlaw sa pagbasa sa iyang pulong. Kay unsa may atong i-meditate, unsa may atong pamalandungan adlaw gabi kung wa tay gibasa. Unya, human sa atong pagbasa, diha ta makakuha og mga pagtulunan unsaon nato sa pagampo. Kay kung moampo ta nga wala tay gibasa nga Biblia, unsa na nga klase nga pagampo? Dunggon ka na sa Dios. Sa versikulo 22 ingon dinhi, "But I say unto you, it shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you." Apan ako mag-ingon nga na kaninyo, mas arang-arang pa alang sa Tiro ug Sidon sa adlaw sa paghukom kaysa alang kaninyo. So arang-arang pa itong Sidon, arang-arang pa itong Tiro, sa dihang gipadangat ni Kristo ang paghukom ngadto kanila. Pero kini gitumbok manggod sa Capernaum. Sa verse number 23, ingon dire. "And thou, Capernaum, ug ikaw Capernaum, nga gibayaw ngadto sa langit, pagadad-on paubos ngadto sa impierno. Kay kon ang dagkong mga buhat nga nangahimo diha kanimo gihimo pa sa Sodom, kini unta nagpabilin pa hangtod niining adlaw." O nangunta lang si Kristo. Si Kristo may nagsultian nangunta lang siya. Kaya man himuan sa tao. Ang tao manggod lagi, akong balikod, ang tao, kitang mga tao, wala tayo gimarsyalo sa Dios. Kabubuto na ito nga moduol niya. Mo bitaw na nga, kung gimarsyalo pa niya, iyaw tang gimarsyalo itong taga Jerusalem, katong mga dili mo tuon niya. Moto siya mo inihangyo sa husbandman. Taga-ilan ning panahon nga maghinulsol ni mga tawhana. Di ba? So iyang gibiyaan. O niya to sa laing lugar. Niya to sa Ephraim. Sa lugar sa mga kaliwat ni Joseph. Niya to si Jesus. Tulo ka tuig ang iyaang gigugol sa pagsangyaw sa may balita dito sa Jerusalem. Pero abot sa tulo ka tuig, nakita niya ang kahoy nga walay bunga, mibalhin siya og lain. So ingon ana sa verse number 24, ingon dinhi, "But I say unto you that it shall be more tolerable." Apan akon mag-ingon nga na kanimo nga mas arang-arang pa alang sa yuta sa Sodom sa adlaw sa paghukom kaysa alang kanimo. Mo na may gala. Ang pinakadako nga salaod nga mahimo sa tao ang dili paghinulsol. Mo na pinakadako. Kay kumingon tag unsa mang salaa nga angay nga buhaton nga makapa-impierno sa tao. Kinira ang dili paghinulsol. Ingon sa John chapter 12 verse number 48. Kay kung dili ganita mo hinulsol, kanunay gyud tang mag-reject sa pulong sa Ginoo. Now, he that rejected me and receiveth not my words, dako kay ni nga sala atubangan sa Dios, hath one that judgeth him. The word that I have spoken, the same shall judge him in the last day. Kini ra gihapon ang muhukom kanato sa katapusang adlaw. Sumuni ang pinakadako nga salaod nga mahimo sa tao, ang pagsalikway sa iyahang pulong. Siya nga nagasalikway kanako og wala nagadawat sa akong mga pulong,
adunay usa nga nagahukom kaniya. Ang pulong nga akong nasulti mao kini ang muhukom kaniya diha sa katapusang adlaw. Kinira ang muhukom. So una-una na to ang paghinulsol importante. Mao ni may gala ang panawagan sa Dios. Ngani kanatong tanan. Wala magmatter, wala maghisgot may galag unsa ka nga pundok. Ang importante diha nga makahinulsol ta, makahunahuna ta, makaalingga ta, makaamgot ta nga oy lahi man ning grupo nga ako nasudlan. Kay grupo man dahil sa mga antikristo, unta makahunahuna ta ba? Sa atong gibasa kaganina. Lahi man dahil nga espiritu. Kay nagtudlo man nga si Kristo dili Dios. Kay nganong mutuo ta? Mutuo ta kay gigamit man gyapon sa yawa ang mga abogado. Gigamit gyapon sa yawa ang mga impluwensya nga mga tao. Mo nang naa nga mutuo ta sa ilang gipanulti. Daghan kay malimbungan tungod kay gigamit man gyapon sa yawa ang mga gitugutan gyapon sa Ginoo ba nga magamit sa yawa ang mga ilado, mga influential nga mga tao nga may magdala ngadto sa kalaglagan. Nilampos may gala ang yawa sa panglimbong sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi dili tanang version iya sa Dios. Tanang version sa Bible ba dili iya sa Dios. Kung maingon ganita og libro pod sa mga Islam, Quran, dili ra man pud na usa ka version, daghan pod. Onya usa diha ka pagpamatuod nga dili mapabarog nga si Muhammad propeta. Dili na mapabarog bisag unsaon pa. Kaya wala na gilakip may gala sa pulong sa Dios. Anahimong propeta, kumingon ta sila Moses, Abraham, sila si Job. Mga tao nga karakter sa balaang kasulatan makita diha o mabasa. Pero sa Quran wala. Wala kay makita diha nga si Muhammad propeta. Sumona na. Sumani may gala ang pagpatinaw sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan dili ta malimbungan. Tanang tao wala maghisgot og nasyonalidad, wala maghisgot og grupo sa relihiyon, kay wala may relihiyon nga makaluwas og tao. Wala relihiyon nga makaluwas og kalag sa tao, kundi ang bugtong Hesus Kristo lamang. So asa man ta mo padung? Kinahanglan nato nang hunahon og dunay libro nga gitun-an panalitan libro sa Buddhism. Kinahanglan ato pong itande nga tun-an nato ang libro sa balaang kasulatan, King James Version. Ato ikumpara kung asay tinuod aron mo gawas ang kamatuoran nga kita gayod maoy makadiskubre. Bueno, wala man tayo igong panahon sanglit pupos na itong panaguban kaya ang tanang butang dining kalibutana doon naman gyoy kinutuban. Sama sa itong panaguban nga doon ay panahon sa pagsugod o nila magutluha oras na usab aron kita manamili. Sangan sa ito Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan, Kais Aronoy B. Magpasalamat tumingon. May buntag, Iligan.